Ay adlaw sa tanan ani usab kita aron sa pag-share sa pulong sa Dios. Ang atong topic ning adlaw mahitungod sa Biblia. So kinsa ba ang nagsulat sa Biblia o para asa or kinsa ba ang gisulatan? Diba sa ato ang mga kabatan-on no kinsa mga natawo nga kaedad nako naghisgot ni about love letter no. Sa time nga mga dalaga patag ulitaw na ay magpadala og mga love letter kung naay magpadala tog love letter kilig-kilig ta no usahay i-online balik-balik kun og basa nya bisag human na basa balik na pod everyday di ta pull-an pagbasa sa love letter sa atong mahal sa kinabuhi ni mao Biblia love letter gikan sa Ginoo. Kung excited ta nga mobasa sa love letter sa atong mahal sa kinabuhi, mas labaw ta nga excited mo basa sa love letter gikan sa atong Ginoo. Labaw nga nahigugma nato. Mao ni ang nahigugma nato nga nay forever, no? Siguro sa atong mga uyab sa una, wa jud forever. Pero sa Ginoo naatay forever. Ang hisgutan karon og kinsa ba ang nagsulat ning maong love letter? Of course gikan ni sa Ginoo pero naagyo nagsulat literally para nga mabasa na to. Matud pa sa pulong sa Dios diha sa Efeso 1:1, gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios. Ang Biblia adun na ni mga libro no kaning usa ka libro composed of 66 books. Nya matag libro niini na mga tagsulat. So ang atong gibasa ron libro sa Efeso or sa para sa taga Efeso. So ang nagsulat niining libro sa Efeso si Pablo. Si Apostle Pablo usa na siya ka alagad sa Dios. Apostle came from the word apo or sent one. So si Apostle Pablo usa gipadala sa Dios para sa pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa makatawhan. So kining maong sulat niin dire or tungod sa kabubuton sa Dios. So meaning si Apostle Pablo nagsulat ni ining maong sulat para sa taga Efeso. Dili iyahang tumutumo or di yun iyahara yun ng kaugalingon kundili tungod sa kabubuton sa Dios. So di ay ang Biblia gisulat ni sa mga katawhan. They are inspired by the Holy Spirit nga mao na ipasulat. So ang Biblia dili gyud na siya nga tinumo-tumo ra. I do believe nga kita motuo ta og Biblia. Kaya ang Biblia mao ang manual sa ato ang kinabuhi. Mao ni giya sa atong pagkinabuhi ning kalibutan kay kung wa tay basa-basa Biblia wa ta kabaw og asa na ta paingon. So sama-sama palitag appliances. So aron di maguba ang appliances nga ato ang gipalit mao na mo before mag-operate or before atong gamiton mabasa gyud tag manual. So same ra po sa atong kinabuhi though wala man ta nagtubo nga nagbasag Biblia mao ni nga ang atong kinabuhi nagkaluko-luko no. Kaya wa man ta magbasag manual pero dili pa ulahing tanan, pwede pa nato iayos ang atong kinabuhi. So kailangan gyud ka magbasa sa atong manual mao ang Biblia. So padayon ta sa verse 2 ningon diha alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso mga matinumanon kang Kristo Jesus. So ang sulat di ay ni Pablo para sa taga Efeso. Pero kay dili man ta taga Efeso para sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Pilipinas or asa makangdapit sa Pilipinas nga matinumanon kang Kristo Jesus. So kini di ay Biblia or kining sulat nga gikan sa Ginoo or love letter gikan sa Ginoo through sa mga alagad sa Dios para din nato nga mga katawhan sa Dios. So imo bang gi-consider ang imong kaugalingon nga katawhan sa Dios? So kinsa ba ni mga katawhan sa Dios? Mga katawhan sa Dios mga tawo nga nagsunod og nag-apply sa pulong sa Dios. So kung ikaigsuon wa ka magbasa sa Bible so dili ka katawhan sa Dios bitaw no. Tinuod bitaw na nga ang mga katawhan sa Dios nagbasag yun na sa pulong sa Dios. Yung dire nga matinumanon kang Kristo Jesus. So ang mga katawhan di sa Efeso mga matinumanon kang Kristo Jesus. So kumusta ang imong pagkakristohanon? Igsoon matinumanon ba ta, no? So dapat ti ay kung mo confess ta nga Kristohanon or nagtuo ta ni Kristo dapat di ay nga matinumanon pud ta ni Kristo Jesus. Sumusunod ni Kristo Jesus.